Gianunso sa Land Transportation Office Region 11 nga pwede na kuhaon sa mga nagparehistro sa ilang motorsiklo sa Davao Region sukad 2014 ang mga plaka niini sa ilang buhatan sa Davao City. Ano yung report ni John D. Esteban? Usa sa mga milinya sa opisina sa Land Transportation Office Region 11 sa Quimpo Boulevard sa Davao City, si Rocky. Ngagikan pa og Panabo City, Davao del Norte, aron kuhaon ang iyang plaka sa motorsiklo. Kapin 7 ka tuig na siyang nagpaabot niini. Di lagi marinyo ang kuang motor kay daghan po kay dakop na ba. Ninganhin na lang yung ko ako na lang yung itagaan og adlaw na makuha na kung complete number sa akong motor. Nakuha na sab ni Miralona ang iyang plaka human nagpaabot sukad 2019. Salamat jud kay lisod kay magbiyahe nga wala kay plaka nga kanang gikan jud diri sa LTO kay kung presa na improvise kusog jud siya sa dako. Katong temporary plate, kamoy gabayad ato kami nagpahimo. Kami nagpahimo Pila po bayad? 350 to 400. Ang mga plaka sa motorsiklo sa LTO 11 sukad 2014 hangtod sa kasamtangan available na sa ilahang opisina ug pwede nang makuha. Usahay madilatar jud gamay tungod sa kay volume of volume of transactions. Daghang kayong tao karon kinahanglan mo na i-verify kung ang plate number is na-release na ba sa dealers or wala pa. So kung wala pa na mo na-release dito sa mga dealers, so kinahanglan na mo i-check. Alang sa mga mag-claim, magdala lang og photocopy sa inyong OR o original receipt o CR o Certificate of Registration o valid ID. Kung ikaduhang tag-iya na sa motor, magdala lang og photocopy sa deed of sale o valid ID. Ang mga representative kay ang mga tag-iya na busy kayo dili ka lugar diri anhi diri sa mga opisina, magdala lang og original copy sa authorization letter, photocopy sa valid ID sa nag-authorize sa iya. And then ang katong mag-claim sad mag-provide sa log photocopy sa iyang valid ID. Pwede ra sa bisitahon ang Facebook page sa LTO 11 aron maproseso ang pagkuha sa mga plaka. Samtang nasulbad na ang backlog sa plate number sa rehiyon. Gani paigo matud pa ang supply sumala sa LTO 11. We have enough supply of plate numbers. As a matter of fact, during the press con of our DOTR Secretary Vince Dizon, the problem of backlog plates is already solved. Sa karon sa mismong regional office sa Davao City pa makuha ang mga plaka. Apan ginalihok na sa buhatan nga ma-decentralize kini o mahatod sa mga district offices sa rehiyon aron didto na lang nila kini makuha. Daan ang gisulti ni LTO Acting Assistant Secretary Greg Pua nga nasulbad na nila ang 11 katuig nga backlog sa motorcycle plates sa tibok nasod. Human naka-manufacture og 5.4 million ka plaka ning kasamtangan. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.